Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo, 23 minutos ang nakalabay sa alas 7 sa buntaga. Ano yan ang pagkatod sa mga nagunang tudling sa balita karong buntaga? Alang sa tong top story, kantidad sa kadaot nagibilin sa tulo ka sa gunsod nga bagyo sa agrisektor dulaan na 3 billion pesos na. Balitang lokal, most wanted sa kasong rape nadakpan sa Montevista, Davao de Oro. Sa balitang nasyonal, 212,022 ka mga tao apektado sa pag-igo sa bagyong Pablo. Balitang internasyonal, Hamas bitugot na sa Gaza alang sa peace plan ni Trump. Sa balitang espresal, smart bra aron makalikay sa pagluib na imbento sa Japan, maabilang pinaagi sa fingerprints sa uyab. Balitang negosyo, ALMC nakadawat og dugang mga freeze order gikan sa Court of Appeals kabahin sa flood control project. Sa balitang sports, Alex Iala pakyas sa unang round sa qualifiers sa Wuhan Open kontra Moyoka Ojichima sa Japan. Ug alang sa balitang showbiz, rapper na si Sian Diddy Combs gihukman nga mabilanggo og upat ka tuig. Maayong buntag, welcome sa tong Bombo Balita sa alas 7 adlaw karong Domingo, petsa 5 bulan sa Oktubre tuig 2, 2025 na nukada. Gikan sa News Information Center sa Bombo Radyo Davao, kitig balita. Kini si Bombo Bianca Cu. O kini si Bombo Russell Luzano, alang sa tuwang Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, 81 days to go bago magpasko. Detalye na sa tuwang top story. Miabot na sa kapin sa 2.93 billion pesos ang kantidad sa kadaot nga nahibilin sa sunod-sunod nga bagyo sa sektor sa agrikultura sa nasod. Base kini sa report sa Department of Agriculture Disaster Risk Reduction and Management Office sa Operation Center nga natipon sa kantidad sa kadaot nga gihimo sa bagyong Mirsol, Super Typhoon Nando, Severe Tropical Typhoon Opong ug sa mga pag-ulan nga dala sa habagat. Dako nga bahin sa kadaot ang natala sa industriya sa humay kon rice industry. Subay usab sa datos sa DA miabot sa 102,000 ka mga mag-uuma ang natumbok nga naapektuhan. Samtang ang gitas-on sa kadaot ang gilangkuban sa kinatibuk ang 84,267,000 ka hektarya nga umahan. Ang sa gunson nga bagyo usab nakagawa sa kinatibuk ang 213,164 metric tons sa mga produkto sa agrikultura. Gilauman nga musa ka pa ang maong kandidat samtang padayon pa ang monitoring ug validation sa kadaot nga gibilin sa bagyong Paulo nga migo sa Northern Luzon. Sumala usab sa DADRRMO miabot na sa kinatibuk ang 428.78 million pesos ang kantidad sa indemnification nga gihatag sa mga mag-uuma nga nakasiguro sa ilang tanom sa wala pamigo ang bagyo base sa datos sa Philippine Crop Insurance Corporation kon PCIC. Mamahimong mahimuslan kini sa kapin sa 40,000 ka mga insured nga mga mag-uuma. Oras sa Bombo Radyo, 26 minutos ang nakalabay sa alas 7 sa buntaga. Pagsubay sa tuwang mga balitang lokal. Nasikop sa mga operatiba sa kapulisan ang usa ka most wanted person nga giilan si alias sa Kapitan Ayunan. 33 anyos, resident sa barangay Banglasan, Montevista, Davao de Oro. Atol sa gilusad nga manhunt operation. Base sa impormasyon sa Davao de Oro Police Provincial Office, ang operasyon gihimo sa pinasikan sa warrant of arrest nga gipagawas sa family court sa Nabunturan. Alang sa tulo ka kaso sa pangpanlugos, wala usab
girekomendaran og piyansa ang korte alang sa temporaryong kagawasan sa dinakpana. Gipasabot sa kapulisan nga ang pagdakop sa suspetsado usa ka ebidensya sa ilang padayon nga kampanya batok sa mga most wanted person sa rehiyon aron mapatuman ang hustisya ug masiguro ang malinawong komunidad. Sa pagkakaron, ana sa kustodiya sa otoridad si Kapitan Ayunan samtang nagpadayon ang legal nga proseso batok kaniya. Duwang pasong balitang lokal. Gikulata sa walang iling grupo sa mga batan-on ang duha ka estudyante sa Tagum National Trade School nga nahimutang sa barangay Apuco ng Dakbayan sa Tagum. Niadtong nakalabay nga mga gabi. Matod pa sa inisyal nga impormasyon, nahitabo ang insidente diha mismo sa gawas sa eskwelahan samtang nagawa sa mga estudyante human sa usa ka kagubot nga nahitabo sulod sa tulunghoan. Giingon nga ang grupo sa mga batan-ong sakop sa usa ka gang ang responsable sa maong pangulata. Gilayon nga gihatagan og tabang sa mga barangay tan sa Apuco na ang mga biktima human sa hitabo o gipaabot sa hustong mga otoridad aron pa imbestigahan ang kaso. Padayon karon ang investigasyon sa mga kapulisan aron maila ang mga responsable o mapahigayon ang og hustong aksyon ang batok kanila. Gilaw man usab nga maghimo og dugang lakang ang eskwelahan aron malikayan ang susamang kagubot sa umaabo. Naluwas ang usa ka motorista ug iyang kauban nga bata human siya lang mahulugan ug palwa samtang nagbiyahe sa timog barangay Visayan Village paingon sa Energy Park Dakbayan sa Tagum kagahapon sa hapon. Matod sa mga nakasaksi, kalit lang nga nahulog ang dakong sanga sa kahoy kon palwa sa kalsada samtang nag-agi ang motorsiklo apan swerte nga wala kini nakaigo. Pag-ayo sa duha, nagmalampuson silang nakapahunong og nakalikay sa mas grabe pa nga disgrasya. Kay nung dumaan nga sa mayaging mga bulan na dunay pipil ka mga motorista nga nabiktima sa susamang insidente sa maong dapit diin usa kanila ang nasamdan tungod sa pagkahulog sa palwa usab. Tungod diini giawag sa mga otoridad ang publiko nga magmatngon sa dalan og palibot ilabi na sa mga lugar nga sagad adunay dagkong kahoy nga posibleng mahulog aron malikayan ang aksidente ug kadaot sa kinabuhi. Gireklamo sa daghan ang lumas sa tribong Dibabawon ang illegal quarry sa barangay Emilia Laak, Davao de Oro. Nga aligasyong si Mayor Haniboy Libuangan ang nagtugot og nagpaluyos sa maong kalihukan. Sumara sa mga luman, dugay na ang operasyon sa ilang lugar. Apan matod pa nila, wala pa kini giagi sa opisyal nga sesyon sa barangay ug posible usab nga walay klarong permit og pagkuha sa free, prior and informed consent kon FPIC. Nga usa ka kinahanglanong ilabi na sang ug adunay kalabutan sa ancestral domain. Base sa Provincial Ordinance number 104-2022, ikinahanglan nga ang tanang operasyon sa quarry sa probinsya moagi gyud sa hustong proseso sama sa pagtugo sa sangguniang panlalawigan ug pagkuha sa kompletong mga permit gikan sa Department of Environment and Natural Resources o sa Provincial Environment and Natural Resources Office. Di naglakip niini ang pagpasaka og mga barangay resolution nga kinahanglang aprobahan sa konseho ug dili lamang personal nga sabot-sabot. Sa eksklusibong pakiginabi sa Bombo Radio Davao sa usa ka residente, posibleng adunay kasayuran ang kapitan sa maong illegal nga kalihukan gumikan wala pa matud pa kini giagi sa sesyon sa barangay council. Hinungdan nga ubang mga opisyal wala nakabalo. Dugang pa niya, matag gabii ang operasyon og bako sa munisipyo ang ginagamit nga maoy na himong hinungdan nga nagkalalom ang kinalutan. Gani mismo ang munisipyo matud pa ang nagbutang sa karatula nga hugot nga nagdili sa pagkwari. Sa pagkuhay lang nagipagula sa City Transport and Traffic Management Office Davao kon City TMO na impormasyon gisirado na kagapong adlaw o kaniadtong nakalabay na adlaw pasado alas 12 sa kadlawon ang Bunawan Bridge 1 the northbound lane aron natagan og luna ang major repair o rehabilitation work sa maong tulay. Ang temporaryong pagsirado lang tadantod Oktubre 23 ni kasamtangan tuiga. Matud usab sa City Engineers Office tumong sa mga proyekto ang pagpalig-on sa instruktura o pagpanalipod sa kaluwasan sa tanang motorista o pasahero nga moagi sa tulay. Samtang nagpadayon ang repair works and Bunawan Bridge 2 southbound lane nga paingon sa downtown Davao himuon unang two-way traffic aron magamit gihapon sa mga sakyanan. Ang middle lane o inner lane giallocate alang sa mga sakyanan nga padulong og south o pa northbound. Ang outer lane gireserba alang sa mga motorista gilauman ang bagang trapiko ug dugay nga biyahe tungod sa lane adjustment. Busa giawag karon sa City Transport and Management Office ang mga motorista nga magplano sa ilang biyahe daan mangita og alternatibong ruta ug magpakita og pagsabot, disiplina ug pagtuman sa trapiko. Kahinungdanon
hinumduman nga kanitong miaging mga bulan girepera ang southbound lane sa tulay tungod sa bitak-bitak og daotang bahin apan karon gipahagayon na lamang ang polishing works aron mas lig-on ug mas hapsay ang agianan. Mawad-an og kurente ang pipil ka lugar sa Panabo City karong Domingo, Oktubre 5 ning kasamtangang tuig tungod sa scheduled power interruptions na ipatuman sa Davao Light and Power Company. Matod pa sa abis sa kumpanya, ang pagpatay sa kuryente mulungtad sulod sa 45 ka minutos gikan alas 3 hangtod alas 4 sa kadlawon. Aron himuon ang switching isolation ug mga kalambigit nga line repairs. Apektado sa mga kalihukan ang mga lugar nga naghalip sa Maharlika Highway gikan sa corner Bangoy Street hangtod sa atubangan sa National Irrigation Administration. Apil na sab ang Barangay Gredo, Barangay San Francisco kon Poblacion ug upan ka sigbit nga lugar. Gipasabot sa Davao Light nga ang maong kalihukan kabahin kini sa ilang line maintenance aron na mapalambo ang kalidad o kasaligan sa serbisyo sa kuryente sa Panabo City o kasigbit ng mga lugar. Giyang iusab ang kumpanya ang presensya o kooperasyon sa publiko atol sa maong kalihukan. Gipaniguro sa Davao City Health Office Animal Bite Treatment Center kon CHO-ABTC nga magpadayon ang ilang serbisyo alang sa mga biktima sa pinaakan sa hayop bisan pa man sa pagkunhod sa supply sa libreng anti-rabies vaccines. Matod sa CHO-ABTC niadtong Pebrero ni kasamtangan tuiga, adunay kapin lamang sa 4,000 ka vaccine vials ang igo alang sa 1,000 ka mga pasyente nga nagpasabot nga limitado ang ilang kasamtangang reserba. Tungod niini, ginaduso sa ahensya ang mas dakong budget allocation aron mapalapdan ang pre-recruitment nga og matubag ang nagkataas ka pananginahanglan sa mga bakuna. Gisiguro usab sa buhatan nga magpadayon ang operasyon sa 8 ka satellite kon ABTC sa Dakbayan gawas pa sa main center sa Santa Ana o sa SPMC. Sa pagkakaroon nakaserbisyo na kini og kapin sa 46,000 ka kliyente alang sa libreng bakuna og medisina batok sa rabies karong tuiga. Gilauman sa City Health Office nga pinaagi sa dugang pondo mapaligoon ang kampanya kontra rabies og mapunggan ang dagang kaso sa pinaakan sa hayop og pagtakod sa mga sakita. Oras sa Bombo Radyo, 34 minutos sa nga kalabay sa alas 7 sa buntag. Detalye na sa tuang mga balita nga nasyonal. Miabot na sa kinatibuk-ang 212,022 ka mga tawo ang natumbok sa napektuhan sa pag-igo sa Bagyong Paulo. Kini subay sa opisyal nga report sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD and Disaster Response Management. Tugbang kini sa 66,993 ka mga pamilya. Sumala sa DSWD, 659 ka mga barangay ang naapektuhan gikan sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley ug Central Luzon. Sa pagkakaroon, 500 ka mga evacuation centers ang abri sa nagkalaing-laing bahin sa Northern Luzon. Human miagi ang maong bagyo. Nagpabilin usab sa evacuation center ang 19,777 ka mga tao nga nagtugbang sa 6,793 ka mga pamilya. Kapin sa 8,700 ka mga tao usab ang nagpabiling temporaryo nga muistar o muistay sa ilang mga kaila o paryente. Sumala sa DSWD, 11 ka mga balay ang inisyal nga nagtumbok nga naapektuhan samtang padayon pa ang pag-verify sa uban pang mga report. Duwag pa sa itong balitang nasyonal. Gisuspende sa Senate Blue Ribbon Committee ang investigasyon kabahin sa giingong mga anomalyoso ang flood control project sa nasod. Sumala pa ni Senador Panfilo Lacson, walay pagdungog nga ipahigayon sa sunod semana, human masayri nga wala pa naandam ang mga dokumento nga ilang gipangayo gikan sa Department of Justice kon DOJ o sa Manila Regional Trial Court kon RTC. Gikatakda unta ang hearing sa panel karong Oktubre 8 nga unang gisugyot ni Senator JV Ejercito aron ipatawag si kaning DPWH Regional Director the 4th B Engineer Gerald A. Pacanana. Dugang pa adunay dunggan nga pagdungog alang sa budget o commission and appointments kon CA nga makahatag og conflict and schedule sa komitiba. Tungod niini gisultihan ni Lacson si Senate President Vicente Tito Soto III kabahin sa temporaryo nga pagkansela sa pagdungog hantod nga makompleto ang mga dokumento ug makapili og mas angay og tukma nga oras. Gisupak ni Armed Forces of the Philippines kun AFP Chief of Staff General Romeo Bronner Jr. ang panawagan nga kuhaon sa militar
ang ilang suporta kang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa usa ka forum gibutyag ni General Bronner nga adunay pipila ka mga retiradong opisyal sa armadong kusog sa Pilipinas nga miduol kaniya og naningkamot nga kumbensihon ang batanong opisyal o commanders nga moapil sa posibleng military intervention sama sa kudeta og pagtukod og military junta aron kuno i-reset ang tibuok Philippine society o kuhaon ng suporta sa Pangulo. Nahitabo kini sa wala pa ang dakong anti-corruption protest niadtong Setyembre 21 nga gisugdan sa mga isyu sa anomalya sa flood control projects. Apan matod ni General Bronner walay aktual nga kalihukan nga nahitabo atol sa protesta isip Chief of Staff. Kumpiyansa siya nga walay miyembro sa AFP ang mutuman sa panawagan sa ubang sektor o individual nga manghilabot sa politika tungod sa profesionalismo sa kasundaluhan. Bisan pa man adunay mga panawagan atol sa rally ilang ipasabot kini sa Pangulo isip Commander-in-Chief ug wala kini nakaapekto sa pagsalig sa Pangulo sa AFP. Matud usab ni Bronner kahinumduman na una nang gisalikway sa Department of National Defense kon DND ang inspekulasyon kabahin sa posibleng plano nga kudeta batok sa administrasyon ni Marcos. Ginsister Defense Secretary Gilbert Teodoro nga walay miyembro sa AFP nga nagplano niini. Gipaligon pa sa Philippine Coast Guard kon PCG ang ilang presensya sa Scarborough Shoal at taliwala sa mga suspetsa nga plano matud pa sa China nga magtukod og National Nature Reserve nga giilugan nga kadagatan. Sa usa ka pakiginabi samtang sa BRP Gabriela Silang gibutyag ni PCG Commander Admiral Ronnie G. Gavan nga posibleng adunay mga reclamation activities nga buhaton ang China sa maong lugar. Bisan pa man ini, ginsister sa opisyal sa PCG nga dili nila biyaan ang shoal o magpadayon ng ilang presensya aron bantayan kini batok sa bisan unsang kalihukan sa China. Ilabi na ang mga reclamation. Gipayag usab sa EPS sa Coast Guard nga magsiguro sila og mga libre gihapon nga makapanagat ang mga Pilipino sa maong dagat. Kahinumduman nga niadtong miaging bulan gipahibalo sa China ang ilang plano sa pagtukod sa Hongwayan Island National Nature Reserve sa Scarborough Shoal nga nimutang sa 125 nautical miles sa kasapdang bahin sa Zambales. Apan niadtong Biyernes, gisiguro sa Chief of Staff sa Armed Forces of the Philippines kon AFP nga si General Romeo Bronner Jr. nga ilang hugot nga gibantayan ang mga lihok sa China sa Scarborough Shoal aron likayan nga masundan ang mahitabo sa Mischief Reef kung Panganiban Reef nga nagkubkob sa China og gitukuran og militarized artificial island. Katapusan sa itong balitang nasyonal, nagpadayon ang FIBOC sa paghatag o pahibagno sa publiko nga mag-ampig sa pagbalik sa ilang mga panimalay bisan pa sa milabay na pipilang ka mga adlaw. Sukad sa 6.9 magnitude nga linog nga nitabo sa Bogo, Cebu. Mato ni FIBOC Director Teresito Baculcol, dili pa kiniluwa sudla ng mga building nga adunay liki hangtod kini maimbestigahan og maayo og tarong. Padayon gihapon ang mga aftershock sa lugar og usahay kusog pa ang ginatala nga pagtayog. Suwala usab sa otoridad. Base sa datos sa PIBOC kapin sa 5,228 ka mga aftershocks ang na-record. Din 1,023 ini ang platted o na-detect sa duha kalabaw pa ka monitoring station sa ahensya. 22 ini ang gibati mismo sa mga residente. Ang kusog sa mga aftershocks nag-range gikan sa magnitude 1 hantod sa 5.1. Gibalakaan nga magpadayon pa ang mga aftershocks sa uabot nga mga semana. Busa giawhag gihapon ang katawhan nga magmatngon og sugdon ang tambag sa mga expert. Oras sa Bombo Radyo, 40 minutos ang nakalabay sa alas 7 sa buntag. Pagsubay sa ito ang mga balitang internasyonal. May pasabot gilayon ang grupo sa Hamas sa ilang pag-uyon sa Gaza Peace Plan ni US President Donald Trump. Ang maong lakang misunod sa ultimatum nga gihatag ni Trump. Diin gihatagan lamang sila og kutob Domingo aron motubag sa 20-point peace plan nga gituyo aron makabuot ang kalinaw sa Gaza. Matod sa Hamas, sila andam makignegosasyon alang sa pagpagawas sa mga bihag ug miingon makikita sila sa mga mediators aron isgutan ang posibleng exchange o baylo sa mga bihaga. Kahinumduman nga gipasadaan ni Trump ang Hamas nga kung dili sila motuman sa ultimatum makasinati sila og dili maayo nga kahimtang. Sa lain bahin, miuyo na si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa 20-point plan ni Trump alang sa kalinaw sa Gaza.
Dungag pa sa itong balitang internasyonal. Nahitabo ang pagkaila pag-usap sa sakit nga chikungunya karong tuiga sa 40 ka mga nasod. Nakit na din ang dapit sa dugay nga wala makarehistro og kaso. Gikan Enero hangtod Setyembre miabot na sa 445,271 ang kombinasyon sa mga gisuspetsahan og kumpirmadong kaso og 155 ang namatay. Bisan tuod ang ubang rehiyon nakatala og pagsaka sa kaso kumpara kung itandi sa tuig 2024, adunay mga lugar usab nga nabantayan nga mikunhod ang ihap. Ang dili patas nga distribusyon sa mga kaso moinungdan nga lisod matino kung kini ba usa ka global surge or dako nga kalat sa kalibutan. Ang pagbiyahe sa mga tawo nga adunay impeksyon o mga presensya sa lamok nga Aedes nagasaka sa risgo sa lokal nga transmisyon. Lakip na sab dinhi ang mga hinungdan sa pagkalat mao ang kakulang sa immunity sa populasyon organisasyon na climate change. Gipahigtan usab karon nga ang panawagan sa World Health Organization kon WHO ang tanang nasod nga nagpalig-unon ang surveillance, kontrolo ng lamok ug andahon ang sistema sa pagluwas batok sa posible pang pagsaka sa kaso. Oras sa Bombo Radyo, 43 minutos ang nakalabay sa alas 7 sa buntaga. Detalye sa tuwang balitang espesyala. Sa Japan, usa ka batanong estudyante ang nagdala sa wearable technology sa laing level. Pinagi sa pagdesenyo usa ka smart bra nga muanlak lamang gamit ang fingerprint sa partner kon uyaba. Ang maong bra nag-ilis sa tradisyonal nga hook gamit ang biometric security aron masiguro ang privacy o eksklusibo sa usa ka bag-ong pamaagi. Sumala pa nga nagpakita kini og giunsa na karon ang pag-iusa sa personal nga relasyon o teknolohiya sa mga paagi sa kaniadto lisod mahanduraw. Tungod sa kabaguhan sa konsepto dali kining mikatag sa social media og nagtukbod og mga diskusyon na kabahin sa posibleng panagiusa sa fashion o technology. Nga dili lamang pag-estilo kundi pagproteksyon o pagkasuod usaba. Nagpamatuod usab kini nga bisan ang labing ordinaryong bahin sa adlaw-adlaw nga kinabuhi mahimo pagyud nga mulambo pinagi sa inobasyon. Samtang nagkakusog ang paggamit sa biometric technology, posible sumala pa nga makakita kita og susamang mga konsepto sa ubang sinina o accessories sa umaabot nga panahon. Balitang negosyo. Nakadawat ang Anti-Money Laundering Council kon AMLC og dugang nga mga freeze order gikan sa Court of Appeals nga nagtinguha nga magpasakop ang dugang mga assets sa mga nalambigit sa numalosong flood control project sa nasod. Ang ikaupat nga freeze order gipagula ni atong Biyernes og naglangkop kini og 57 ka mga bank accounts, 10 ka mga real properties ug 9 ka mga sakyanan nga nakalista sa AMLC. Sa mga naunang freeze order, magpaundang og na ang AMLC sa mga asset nga nagkantidad og 4 billion pesos. Gidugang sa AMLC nga sa kinatibukan 1,622 ka mga bank accounts, 54 ka mga insurance policies, 163 ka mga monitor vehicles, 40 ka mga real properties o 12 ka mga e-wallet accounts ang na-freeze na sa Court of Appeals. Matod pa ni AMLC Executive Director Attorney Matthew M. David, ang maong lakang usa ka paagi aron mapugnan ang nagpadayon nga korupsyon dinhi sa nasod. Bili sa piso batok sa langyaw nga salapi, US dollar 57 pesos and 87 centavos, Hong Kong dollar 7 pesos and 47 centavos, Singaporean dollar 45 pesos and 12 centavos, Saudi Arabian rial 15 pesos and 50 centavos, samtang sa euro 68 pesos and 14 centavos. Ang mga kantidad nakabase sa closing transaction ng Bangko Sentral ng Pilipinas o Bankers Association of the Philippines adlaw Biyernes. Oras sa Bombo Radyo, 46 minutos siyang nakalabay sa alas 7 sa buntaga. Detalye na sa tuang balitang sports, napildi si Alex Ayala sa unang round sa qualifier sa Wuhan Open sa China. Batok kang Mohoya Hoshihima sa Japan sa score nga 4-6, 6-3, 2-6. Kinini ang ikaduhang sanggutson nga kapildihan ni Ayala huban niya ni siya mapildi ni Victoria Golobica sa quarterfinal sa Zhuzhou
Jeju Open na WTA 125 ni adtong Biyernes. Gilauman nga mularga usab si Iyala paingon sa Osaka aron moapil sa Japan Open nga magsugod karong Oktubre 13. Alang sa balitang showbiz, gihukman nga makulong sulod sa 4 ka tuig ang rapper nga si Sian Diddy Combs. Sa nahimong pagdungog, kumbensado si Judge Arona Sobramanyan nga angay sentensyahan si Combs og 4 ka tuig nga pagkabilanggo kon pagkatingkagol tungod sa kaso nga pagpanamas kon abuse. Gipamulta usab kini ang rapper og $500,000 human sa pagdungog ni tindog si Combs o nangay og pasaylo sa iyang kaning uyab nga si Casey Ventura. Nabilanggo na usab si Combs sulod sa kapin sa usa ka tuig sukat pa niadto nadakpan siya ni atong Setyembre 2024 tungod sa reklamo sa pagpanamas-tamas sa mga babae. Atong balikan ang mga uluhan sa tong balita karong buntaga alang sa tuang top story. Kantidad sa kadaot nga gibilin sa tulo ka sagunson nga bagyo sa agri-sector dulan sa 3 ka bilyon na ang Balitang lokal, most wanted sa kasong rape nadakpan sa Monte Vista, Davao de Oro. Sa balitang nasyonal, 212,022 ka mga tao apektado sa pag-igo sa bag-oyong Paulo. Balitang internasyonal, Hamas mitugot na sa Gaza alang sa peace plan ni Trump. Sa balitang espesyal, smart bra aron makarikay sa pagluib na imbento sa Japan. Maabli lang pinaagi sa fingerprint sa uyab. Balitang negosyo, ALMC nakadawat og dugang nga freeze order gikan sa Court of Appeals kabahin sa flood control project. Sa balitang sports, Alex Iyala pakya sa unang round sa qualifier sa Wuhan Open kontra kang Moyokoya Hohima sa Japan. Balitang showbiz, rapper na si Sian Diddy Combs gihukman nga mabilanggo sa 4 ka tuig. Alang sa tuwang Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, 81 na dias to go. Bag-o magpasko. Og mao kana ang naglangkob sa tuang bombo balita sa alas 7 adlaw karong Domingo, petsa 5, bulan sa Oktubre tuig 2025 nanukada. Gikan sa News Information Center sa Bombo Radyo Davao kinitig balita. Kini si Bombo Bianca Cu. Og kini si Bombo Russell Luzano para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines sa Basta Radyo. Bombo!